Kay bantay ako kasawa. Kutong atuon sa kong palalab kay bisig ni balik to. Mao ra ba ingon niya mobalik siya. Bisig nasakpan mi. Pero nagsabot mi nga mobalik siya kay siyang tagam ato bahalag nabasa sa buwan. Muklibaw kung hani my love sa sweet ay. Ay, tawhana. Ukoy-ukoy pa gali-li-li gatuog wa ko magtan-aw niya. Ma, nidagan. Lambalamba god. Sumangil sa CR. Ya da ito, diretso, ukoy-ukoy pa. Oh, gadali-dali, gadagandagan kasi kauntol-untol murag tambul. Karon lang kag tawhana ka. Wag gini mo tagam siya. Bunalan ako sa palwa. Karon ka lang. Sundon ti kag asa ka. Asa ka pa daw ang mala. My love. Usbon ko na mo among panagkita ngay nahibaw-an na mi dito sa kahuyan. Ari na sad mi kasagingan. Bangga-bangga lang kong dinagan kay hablo kong kit-an sa kong asawa. Asa ka akong my love ron? Wa man diri. Sige ako inauna. Sakto kayo kay may giingon niya nga na ako na yung mga binuntan sa lubi. At kung paabot nila. Asa ka my love mo? Gaya, uy. Kini sama o na yung hukom niyo. Kay badlungon man din ang tawhan. Hukman ko ni, hukman ko ni ron. Tawhan na kain, ay samod. Mal ang tawhan. Badlungon man kaay dako di ay animal ano ba? Giling-giling pa. Ay, giling-giling. Karon pa lang. Ano giling-giling gi paabot? Kaya nagiling-giling. Karon ka lang. Unsa naman sa karika? Day? Naa na po siguro kay plano no. Hindi plano nga. Ko diri naghuway ra mo ko diri kon. Ngano nagpalibon man ka? Libon din nga. Di man kay nilibon tantong libon. Di kay tantong libon pero nagpasalipod ka naglingi-lingi ka. Ayaw pagrason, ay pagrason. Rason nga. Bisig na ara ta duol sa tuan ya. Kay nagunsa man gyud ko ka diha. Anra, relax relax lang. Mo relax ka dinhi aning kalibunan. Sam na siya oy. Mga tarungan pa jud ka, mga tarungan pa jud ka. Diri diri. Ayaw pangatarungan. Sam mo na. Igapos nimo kay badlungon kang dako. Ayaw day. Badlungon kang dako. Ayaw sa ano ako day. Sa may kung saan mo anong imo mo kung naon. Badlungon kang dako. Siya man imong gipaabot diri. Wala mo kung paabot diri day ko. Imong mga anak. Day. Ayaw day ko. Wala ko no anggot. Di na lagi ko usab day. Nagunsa man ka dito? Tawag niya anak ko. Wa man ko paabot yun. Diri. Ang imong mga anak na muhukom nimo. Alam niyo nang kuan na nimo. Ngano ko ma'am ko nimo nga. Badlungon ka. Wala ko nag wa man gyud ko gipaabot dito kon. Naa ka gipaabot dito. Nagunsa man ka dito? Di man ka musulti lagi. Di na lagi ko usab day. Oh, dire. Dire mo mga anak. Mo na resulta nimo. Ang imong mga anak muhukom nimo kay naa kay daga. Unya nagpakauwaw ka. Ayaw pakauwaw. Dire mo mga anak. Wala di na. Mga anak. Dire mo mga anak. Kana. Ngano inyong taon ni. Pangina nimo kay Unsa may badlungon ako. Unsa man nila yung nga nanguha mabukbuk nga mo ko sa ani. Bukbuka na ina kaysa. Bukbuka na. Di na lagi ko musab lagi. Kay di mo usab. Di na lagi ko musab dai. Ay, nagdugay usab. Ay, nagdugay. Di kay sulti sa mga anak lang. Way dugay. Anak na yun. Na, para.